Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, natay guitar and ukulele tutorials, natay math tutorials, ug naapod DIY projects and repairs. So, karon is another guitar tutorial request. So, kanis guys, request ni siya ni Mr. Kaloy E. Mr. Kaloy E. So, ang iyang request is Ngano ba by Missing Filemon. So, una ta sa intro. So, intro na yung first na chord is D7 sustained. So, i-strum na ninyo kaduha. Then after niya is na ay merong melody. First two notes sa melody is open D string. Then second two notes, second fret, the same string. Then next two notes is same open string. Then balik ta sa second fret. So, muna intro. Then, so na siya sa verse. So, sa verse is G. Then, E minor. Then, A minor. Kanya, D. Sunod is strumming. So, ingani lang ang strumming. Ngano ba anak ko bugnaw ka? Ngano ba ilaw kag katawa? The next nga part is refrain. So sa refrain is G. Then G7. Then C. Then after C is C minor. Then G. Then A minor. Then D. Then G. So sa first nga refrain is mubalik siya sa D. Niya musud sa second verse. Sa ikaduha nga refrain after sa G, last nga G is mo G7, then pasugod na siya sa chorus. Ngano ba ilaw kag katawa? Nagadugo tintaw tinug at ko gihilaw sa inyong pagtanaw. Ngano ba diliman kita? Ngano ba tanang imong nanay? Ngano ba kanimo nagbantay? Nagaluhod intaw ko daw Diyos sa kala akong gidiguma. Ngano ba dili ba kita? Yan G7. Then so das niya sa chorus. So sa chorus, ang first na chord is C. Then third niya is B minor. Then A minor. Then D. Then G.
Sunod is C, then B minor, then mo A minor, then C, then D. Then after aniya is ang katulang balak nga part. Ngano ba dili man kita ang kagamiyon sumbong alas sa masa katunaw ako nagmulaw nagawat niya mula sa lawas mo lawas kong magimingaw. So balak ka part is the same as a verse of refrain. So again, ang balak nga part is the same as a verse o refrain nga chords. Then ang next nga part is after sa ikaduha nga chorus. So sa ikaduha nga chorus is after sa D, atong hey hey hey, ang gamiton chords na is C niya D. So buhaton ning C ug D katulo. Ang lawas kong naghiningaw, hey hey, hey hey, hey hey, yeah yeah. Again, ang lawas kong naghiningaw, hey hey, hey hey, hey yeah. Then ang pinaka-last na part niya is ang last part sa chorus, sa kanta. So sa last part is kanang ano bang diliman kita, ang gamiton na niya is G, A minor, D, o G. So balik-balik ko na siya nga chord pattern until sa last nga lyrics sa kanta. Ano ba diliman kita, diliman kita, ano ba diliman kita. So mao to ang kanta nga Ngano Ba by Missing Filemon. So thank you for watching and see you next time.